Patay diha-diha ang usa ka 64 anyos nga ex-convict human kini gidunggab sa wa pa mailhi nga mamuno sa Purok Itil-Itil, Barangay Haklupan, siyudad sa Talisay. Kini ang gitutukan ni Mary Dumabo. Ang biktima na ilhan nga si alias Domingo, 64 anyos ug nagpuyo sa nisgutang dapit. Matod sa anak sa biktima nga sa wala pa makiting patay ang iyang papa, gikaaway ug nadapatan ni ini ang iyang uyuan nga si alias Fernando. Tungod sa naangkong samad human mabunali sa iyang amahan, gidala sa tambalanan ng iyang uyuan. Kapino sa ka oras human ang insidente, nakita na ang iyang amahan nga naligo sa kagulingong dugo. Nakaangkon og unom kasama dinong gaban sa lain-laing parte sa lawas ang iyang papa, nga niadtong tungura nagsagop og tubig para ikaligo. Wala pa'y matudlo nga nagbuhat sa krimen. Matod sa asawa sa biktima nga nabilanggo ang iyang bana, 20 ka tuig na ang nakalabay gumikan sa kasong pagpatay. Gumikan sa iyang pagkabilanggo na buwag silang duha. Kung ang anak ug asawa ang pasultion, di mayano og kalupig ang biktima kay kamao kini mga mot. Nagduda sila nga gitabangan ng biktima ug adunay laing tawo nga nidunggab kaniya. Wala kay kanay siya kay di naman jud ni kuha niyang utok pud masukod dagkadlit ana. Pero nakitaan pa ni siya gabi eh. Karon lagi ni tabuan. Karon pa buntag ko ang lalis daw sila niya. Pero nadana sa ospital Sige. Si Duding. Katong iyuan nimo angkol mo. Ni human. Nagsagop pa ni siya. Pagbalik na niya. Wala na to akong dire gidana sa ospital. So posibleng laing tao. Laing tao siguro. Adunay person of interest ang Talisay City Police ug nagpaday ng ilang hot pursuit operation batok sa mamumuno. Personal grudge ang gitanaw nga motibo sa krimen. Uban ni Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin, Mary Dumabo, Balitang Bisdak.